how to survive CMU? First gid kay mag-ampo gyud. Ini prayer gid mo hang backup sa everything. Mo gid mo siyang mo gid imong unang buhaton. Before ka mo sabak sa isa ka gera, especially kung mag-exams ka, kung maglibog ka sa imong buhatonon, you need to ask for guidance gyud sa Ginoo sa imong pangbuhaton na nga adlaw. Second kay always pick a struggle. Pick a struggle gyud, dili gyud tanan mga problema sa kalibutan kailangan nimo buhaton at the same time. Yeah, Kay true. kaning kaya man na siya kung nahinayan, especially kung naka CMU. Kay dili gyud siya permi nga kung mo na siya imong batonon karon buhaton nimo na siya tanan. Oo. You should pick the struggle kung unsay mas urgent and mas important na buhaton kay tanan mo good buhaton na sa CMU importante. But what the urgency anak nga butang ang imo yung like imo siyang i-habit ba na mo gid ang imuhang unahon Oo. ana. So pick a struggle gyud at the same time i-minimize gyud rather ang imuhang pag sa tawag ana i-minimize nimo ang imong pag-cramming sa mga butang, especially if heavy siya ang imong buhaton kay CMU is a standard nga school, and kung ang imo pag yung program kay dili siya inana ka sayon, dili mo gid sayon tanan program pro. Yes. Ano bang mas kaning need siya og mas taas nga time for you to learn, like kailangan pa nimo basahon na tanan para makabalo ka. Dili jud ka magbasta-basta og cram. Yes po. So meaning dapat nakaset gyud no ang imuhang mga buhaton. Ikaw maayo ka sa time management? Na ako'y tickler always dala, ma'am. So everyday ko gasulat sa akong tickler kung sa akong buhaton nun. Although dili gid na siya mawala ang cramming, pero minimal lang gid siya pa sugod pag-practice na ako sa akong tickler. Kaya magbuhat ko checklist na ko kung sa ko ang task, Mga to-do list. to do. Usually weekly siya or kaning everyday kung naay mga ipang-add na pod nga mga buhaton nun para malasan pa na ko ang pag tinapulan. Yes. Kaya dili gid malikan yung procrastinate, ma'am. Yes. And